Gihapon kami malipayon sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit o mga nasod sa kalibutan nga nagsunod nining atong programa through Facebook Live. Maayong hapon ug maayong gabi sa kaninyong tanan ug ang Dios magapanalangin kaninyo og welcome. Well, sama sa naandan higala sa dili pa ta moadto sa pinaka main portion sa atong programa, mag-iban una ta og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone kay pipila ra man gyud kay unsaon man nga di magid nato ni mahurot. Diya sa akong cellphone 200 to ni ka mga text messages kanang 200 to unsaon ta man na pag kuan kanana ang pag hurot nga gamay ra man tag oras busa sabta lang gyud mi ninyo ang mahapitan lang ang maabtan, no? Okay, sir, mo greet ko happy birthday kang yi nga birthday niya karong adlaw. Hinaot pa yi malipayon ka sa imong birthday, walang may makaanha yi kay do na may problema nga di gyud biyaan. Salamat, happy birthday gikan ni kang Tilma. Kay daghang salamat Sister Tilma sa inyong pagpaminaw sa tong programa. Okay, by the way, happy birthday kang Ma'am Joy de la Cruz, no? Dinhi sa kanini ang Bugo karong adlaw nag-birthday niya Ma'am Jima de la Cruz, iyahang mother, no? Happy birthday kaninyo gikan diri sa Jesus is our hope. Well, niya patay basahon igsuon texter ayaw ka problema. Basin hapit na ikaw senior citizen mga senior citizen magpabilin ka nga ulitaw. Ang importante alagara ang Ginoo, tumana ang kasuguan niya. Kay ang Ginoo mo'y nasayod sa pagdulngan ni adtong imong uyab nga nadisgrasya man kaha to siya. Kung makapangayo di ay to siya kapasayloan sa mga sala ngadto sa Dios unya gidawat sa Dios, mabanhaw to sa unang pagkabanhaw sa second coming of Christ. Unya mauna ang panahon nga magkita mo naong ugdaw dili damgulang. Kuya, ang kang Kuya Kinsing Lagarisa, yaning kuan ba advice o mahimong reaction katubang dunay nag-text nga 59 nang iyang edad karong November 13. Unya kuan man kanana ang unsa ni kuan lagi kaduha siya gipadamgo sa iyang uyab nga di siya paminyoon kay adto na lang sila sa laing kalibutan magminyo. Unya unsaon ta man ang 59 na unya ulitaw lang gihapon. Wahin nagigay ka ni anak brother. Mayong gabi John, kami naminaw kanimo. I-great lang nako ang Argawanon family o ang Ulahi family gikan di ay ni Brad Michael Ulahi. Okay, Brother Michael Ulahi, mayong gabi nimo og lang Sister Rose yung mga kabataan. Unya maayong gabi sad ni Brother Pedro Argawanon nga imuhang ugangan, no, sa mga Argawanon ug Ulahi family. Maayong gabi inyo diha. Well, ni patay basahon. Maayong gabi ninyo diha kuya. Great day ko kay Junjun Ilustrisimo uban ang iyang pinalangga sa kinabuhi. Always good na sila maminaw sa inyong programa kuya. Hagikan ni sa atong batan-on ug ambungan nga pulitaw si Brother Glenn Iskalikas, no? Mayong gabi inyo diha ng Klaring. Salamat kay ni Brother John. Mayong gabi usab diha kanimo sir Pastor Joel Tirana og sa tanang naminaw karon. Og di ako sir gapaminaw samtang galubo sa mais aron mapagaling. Salamat sa pagbasa sir and God bless you. Keep safe sa tanan. Agikan ni kang Brother Joseph Kimno. Okay, salamat sa pagpaminaw diha Brother Joseph, no? Okay, niya patay basahon ni ining kuani maayong gabi pastor. Unta inyo ning hatagan pagtagad kining akong pangutan ay pangutana diini so dili pa
kay naagid nay pangutana nga ato nga nakuan na natiksa na daan nga tubagon. So sagdi lang magpahibaw ra gyud mi tiksan ra man mo og tubagon na ning inyong pangutana. Okay, ato di ay sad nga pasalamatan si Brother Bert Cabardo diha sa 115 Dapdap San Remigio. Daghang salamat sa pagbasa. Well, ato usad di ay nga ipanawagan pod, no? Atensyon diha Brother Nilon na kuan mahinay diha sa Olibo Tabuilan o kaya ni Daddy Hill Tugahan, no? Dunay nanawag sa kang Brother Libby atong listener si Tolentino Peritos Jr. nga naa magpuyo sa Mohon Sugod, Cebu. Magpa-Bible study siya kay gusto siya nga magpabautismo. Unya kini siya nakaila po di ay ni sa inyo pod, no? Managkaila mo. Busa atensyon diha Brother Nilon mahinay, Daddy Hill Tugahan, i-locate ninyo ni diha sa Mohon Sugod, Cebu si Mr. Tolentino Peritos Jr. Kay gusto siyang magpa-Bible study kay magpabautismo siya. Dugay nagkuno siyang naminaw sa atong programa sa radyo, no? Unya kadtong mga kuan, katong mga ginapang Bible studyan, standby kay amo nang kuana, amo lang nga i-set ang mga kuan, mga kinini ang schedule, no? Tensyon sa diha Sister Mars, dili Mars, Sister Mar diha sa Kumbado Bagay, no? Ang imong gihisgutan dire mahitungod sa wa gi-allowed ang babaeng mosulti sa church sumala sa Roma 14, 34, 35, 36. Sorry kay Sis Mar kay wa man na sa imong gihisgutan kay ang kuan ang Roma Kutubro 14 Kutubra man sa 23 waan may 34, 35 ug 36. Thank you so much Brother Sister Mar. Well napatay basahon. Sir akong pangutana ni so dili pa pud ni kay pangutana magihapon. Okay. Sir pwede ba sa sunod nga Lunes imo ming arion kay nag-text naman akong bata daan sa imo. Unya gusto lang ming makakita sa imo personal sir. Unya magpa-Bible pud mi. Pwede ba? Yes, pwede oy. Kini dili na ko ni kuan. Ako usa di ko ni delete usa kay kada basa na to i-delete man ni nato god. Kuan man kanana ang imo bata nag-text na. Mangutana usa ko nimo kinsa tong bata nimo nga nag-text kay tingali ang iyang number akong napundubok pero wa lang ko kay bawo nga imo ditong bata, no? Okay, salamat kay. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Ipalihog sa akong tan-aw pastor diha sa atong monitor. Okay, salamat Brother John. Onya may gabi dahil itong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot karon sa ato ang Sibya pinaagi sa radio o ingon man sa ato ang Facebook Live. Onya dinhi karon sa atong screen ato ning pagabasahon ang mga nakig-uban kanato. Onya ato ni silang i-welcome karong gabi ona. Dia sila si Sister Merlin Derder sa Dakit, Bugo. Ang ihang message, watching from Dakit. Onya dia sab si Rodolfo Muntialto. Ang ihang message, good Brad. Great lang ko sa ako asawa og anak. Si Marilo Muntialto og Ralph Muntialto og pamilya pod ni Brad Jimmy Muntialto. Okay no, maayong gabi inyong tanan og sa pagkakaron mao pa ni atong nakita dinhi sa ato ang screen unya Rispikas do na natay nakita nga 12 ka buok nga nakig-uban unya tingbo nato na sa pagbasa unya panahon sa pagtubag sa pangutana. Sa pagkakaron wa naman tay laing nakita, akong ibalik ang panahon diha nimo Berjon. Okay, Brother Libby, mas maayo pod siguro nga imo na nga maibanan po diha og pipila ka mga text message ang imuha nga cellphone. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinalanggan tigpaminaw kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Tanan nato mga viewers atong gina-welcome. Ato ning basahon kining pipila ka mga mensahe nga ning daangat nato dinhi. Praise God.
PM ninyong tanan diha mga kuya ug sa tanang naminaw. Mugrit ko nila ni Tatay Carlos Rosales Montilla ug sa iyang panimalay diha sa Bilyaba Leyte. Salamat mga kuya. Si GR ni diri sa Escalante City. God bless us all. Okay, ato panintanawon ning uban nga mensahe. Good evening, Brad Libby, Brad John. Greet ko sa tanan nako nga kauban sa SDA diha sa Midilin. Musta mo mga Brad og kang Konsehal Raymond Olivar. Musta naman ka Konsehal og maayong gabi ninyo diha from Felipe Soliera. Okay, maayong gabi diha Brad Felipe. Niya pagyod maayong hapon. Kanunay akong naminaw sa pulong sa Ginoo. Buntag o gabi nagdesisyon ako magpabunyag. Pero akong bana dili kay mukaon paman og baboy. Ako ni biya na gikan kini sa Kananga Leyte. Okay, mayo na imong desisyon. Bisan imong bana ning dili ka biyas baboy, ikaw padayon sa imong desisyon sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Salamat no sa imong desisyon. Labing maayo nga mobisita ka sa atong simbahan diha sa Kananga Leyte, simbahan sa Seventh-day Adventist. O niya pangayog information dito nila aron matagaan kag dugang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Okay, mayong gabi ninyo Brad, paita aning akong kahimtang ron Brad. Naunsa naman ning among umagad oy. Ako naman noon ani nagatiman. Ani ako manghod. Walay pulos iya asawa o niya something's missing man gikan kang Sister Jima diya sa Kinawahan. Okay, mayong hapon. Igsoon, texter, ayaw ka problema bisan hapit na ikaw SC nagpabilin ka nga ulitaw. Ang importante, amarag nabasa ni Brother John kaniha. Gikan ni kang Brother Kinseng Lagarisa, no? Salamat Brother Kinseng, nako tiosog basa kay nabasa na ni Brother John. Ayong gabi ninyo diha ako i-greet sa bag-o nga 8 kabuok na bautismuhan. Usa ka pamilya, mga Baring family. Matag Sabado mag home division nami sa ilaha og magsimba nami. Merkules, thanks mga Brad Noel Gonzales ne. Salamat Brother Noel. Usa gyud ka family. Okay, good evening sa Badlib, mangumusta lang ko sa marang nabasa na sabi na to. Okay, kung ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta aning pangutana gikan ni sa isla sa Bantayan Island. Ako ning basahon. Good PM Kuya John. Ronald Villabrelli di Aine, taga Hilantagaan, Santa Fe. Mangutan na lang ko unsa may dangatan sa mga tao nga wala mo alagad sa Dios. So akong balika no. Salamat Ronald Villabrelli. Ako kang gitiksan kaganina apan wala kay reply. No, I don't know kung unsay rason tingali pod. Lain ang nigamit sa cellphone nga ibong kuan kay ang kuan ko dire ang gipaila nimo dire Ronald Villabrelli, pero kini nga number na punbok ni sa akong cellphone Ramilin Iskaran man, no? Unya ako nga giteksan wala may reply, pero sagdi lang basta nagka-text ko mao ni mo pangutana. Good PM Kuya John, si Ronald Villabrelli di Aine, taga Hilantagaan, Santa Fe. Mangutana lang ko unsa may dangatan sa mga tao nga wala mo alagad sa Dios. Okay, dagang kayong salamat Ronald Villabrelli sa imong pangutana dire. Okay,
salamat kaayo nga nagpakisayod ka kung unsay dangatan sa tao nga wala mga lagad sa Dios. Unang-una kung atong ibalik ang atong panghuna-huna sa mga kasaysayan nga nasulat dinhi sa Biblia, sa kapanahuna ning Noe, unsa may inyong nakita o unsa may inyong nasaksihan, unsa may inyong nahibaluan ni adtong mga tao nga wa modawat sa pulong sa Dios, wa sila nangalagad, nga kadtong mga tawhanaa nagtuo, nag-ila man pud og Dios ug nagampo og Dios, ug duna man sad sila'y mga baruganan, pero lagi ang ilang gibarugan wala mo haom sa kabubuton sa Ginoo, mao nga si Noe nakadawat og permiso gikan sa Dios nga iyang sultian ang mga tao. Pero tungod kay wala may pagtuo ang mga tao, wa man sila nangalagad sa Ginoo, pag-abot na sa lunop, sila naunsa man nangalaglag kay wa man sila mga lagad sa Ginoo. So ang imong pangutan na Ronald Villabrelle diha sa Hilantagaan, Santa Fe, ang unsay dangatan sa taong wa mga lagad sa Ginoo, ang ilang dangatan ni ana mao ang pagkalaglag kay wa man sila mga lagad sa Ginoo. Pero ang Dios wala gyud na maghandom nga unta ang tao mga laglag, hinungdan bitaw nga ang tao gitagaan pa sa Dios og taas nga kahigayunan sa iyang kinabuhi aron unta siya makausab og makabag-o sa kinabuhi, kay lagi walay katuyuan ang Dios nga ang tao malaglag. Apan kung malaglag man ugaling ang tao, kana tungod kay maoy iyang gipili diha sa iyahang kinabuhi. Si Ginoong Hesus nagsulti siya sumalas na Mateo 24:4, matud pa niya, og kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa tanang kanasuran ug katawhan ug pinulungan, ug unya moabot na ang katapusan. Timan nga kining kalibutan na dunag gyoy katapusan, nga kung imong basahon sumala sa buhat 17:31 nagingon kay siya nakatudlo na og adlaw kanu sa subay sa katarungan ang kalibutan iyang pagahukman. So duna nay natudlo nga adlaw diin kanusa sa Dios hukman ang kalibutan, kung kanusa ang Dios lang ang bugtong naibalo og nasayod. Apan sa dili pa kanang adlaw sa paghukom sa Ginoo, gustos Ginoo nga iwali una ang maayong balita. Nga naman, tungod kay ang Dios nagtinguha nga ang tanang mga tao mga luwas, wa siya magunahuna nga ang mga tao mga laglag. Pero nganong dunay daghang mga laglag unya sa adlaw sa katapusan, kana tungod kay ang mga tao maoy nagpili sa ilang kalautan o kalaglagan. Kung atong basahon dinhi sumala sa nahunang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nagingon nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kaybalo sa kamatuoran. Mauni ang tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kaybalo sa kamatuoran, maunay hinungdan nga ipawali ang maayong balita. Pero og unsay dangatan man sa taong wa mga lagad sa Ginoo, ang ilang dangatan mao gayud ang pagkalaglag. Pero igo na nga ang Dios nagsugo nga ipawali ang maayong balita, kay gusto sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas. Mao nga sa pamahayag ni San Pablo sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 nagingon, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una sa tanan sa mga Hudeo o sa mga Samarianhon usab. Kung ato gini nga tan-awon kining bahina, ang kaluwasan higala ang maayong balita mao ang kaluwasan. Gitinguha sa Dios nga ang tanang tawo mga luwas. Ngani kung imong basahon ang Tito 2:11 nagingon, kay ang kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Timan nga ang kaluwasan gi-offer para sa tanan, kay gusto sa Dios nga ang tanan maluwas. Maunay gikinahanglan nga ipawaling maing balita din sa diha nga mawali na ang maing balita, ang tao ni inimutuo aron siya mamaluwas. Ngani kung atong tan-awon sumala sa nahunang Pedro
Kapitulo 2, versikulo 21, kini ang gisulti dinhi sa Pedro 2:21 matud pa, kaysa maong panagawi gawi gipanagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos manusab si Kristo, nagbilin kaninyog usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Gustos Ginoo nga ang tao mosunod diha kang Kristo, busa gisgutan kaysa maong pagawi gipanagtawag kamo. Gitawag sa Ginoo ang tanan kay aron mga luwas. Pero ang pangutana mo, Ronald Birabili, kung unsay dangatan sa tao nga di gyud mga lagad, ang ilang dangatan maorak gyud ang pagkalaglag. Pero sa gisulti nga matud pa, kaysa maong pagawi gipanagtawag kamo, ang tanan gitawag sa Ginoo, pero dili ang tanang gitawag mga luwas, tungod kay dili man tanan maoy nagapatalinghog sa panawagan sa Dios. So ang ila unya nining dangatan mao gyud ang pagkalaglag. Kung atong basahon sumala sa Proverbio, no, mo ni ang gisgutan sa Proverbio kapitulo 1 unya bersikulo 24 ngadto sa 28, kung unsa may gipasabot dinhi nagingon. Tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad. Timan-i nga ang pulong sa Dios napaabot na diha sa inyong mga dalunggan. Tanawa may nag-text kaganina, gusto gyud unta siyang magpabautismo, pero ang iyang bana dili man musugot, kay lagi dili makabiya pagkaon sa baboy. Maunay hinungdan nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang dili mga luwas, dili kapangalagad sa Ginoo tungod lang sa mga tawhanon og unod-nun nga kailibgon panginahanglanon sa kinabuhi. Mao ning gisgutan nga matud pa, kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo aron mo managsunod sa ing tunob, pero dunay mga tawo nga wa gid magtagad sa panawagan, nagdumili sa pagsunod diha sa Ginoo, mao nga ang ilang dangatan mao unya ang pagkalaglag. Nagingon ang 1:24 paingon sa 26 ug 28 sa Proverbio, tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad, akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag ug dili mubuot sa akong pagbadlong. Nagingon sa 26, ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Timan-i mga kaigsunan ko nga kataw-an na lang unya sa Dios ang tao sa adlaw sa katapusan, diin manginahanglan na sila sa kaluwasan, apan dili na sila makabaton pagkahigayunan nga maluwas. Nganuman, wala na'y panahon pa nga ilang kakinabuhian ang kaluwasan. Karon na unta ang angay o bagay nga magkinabuhi diha sa kaluwasan. Kung atong tan-awon sa 28 nagingon, unya sila magasangpit kanako, ako dili mutuwag. Sila magapangita nga masingkamuton kanako, apan sila dili makakaplag kanako. Sa diha nga ang tao nga nasultian sa pulong sa Dios nga wala gyud pagtagad, mangita na sila sa Ginoo, di na sila kakaplag sa Ginoo, musampit na sila sa Ginoo, pero dili na nila hikaplagan pa ang Ginoo. Nganuman, wala na'y panahon pa alang kanila nga magkinabuhi sila alang sa kaluwasan. Karon unta ang angay o bagay nga ikinabuhi diha sa kaluwasan, kay gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas. Apan og magdumili gyud ang tao sa pagpangalagad, natural, Brother Ronald Villabrille, ang iyang dangatan sa adlaw unya sa katapusan mao ang pagkalaglag. Ug ngani mauna unya ni ang himuon sa mga tao. Sa karon kung imong sultian sa pulong sa Dios, magpalingiw-lingiw. Kung sultian nimo sa pulong sa Dios, pagpabungol-bungol. Mura bagwalay na bati. Apan moabot ra unya ang panahon nga ang pulong sa Dios nga iyang gidumilian karon, iya na unya ning tinguhaon, iya na ning kinahanglanon, iya nang pangitaon, pero dili na niya makaplagan. Ngani sa gibasa nato sa 1:28 sa Proverbio, sa diha nga ang tao magasampit sa Ginoo, ang Dios dili mamati. Sa diha nga sila magapangita sa Ginoo, di na nila makaplagan ang Ginoo. Niini unyang panahon na ang tao manginahanglan na sa Dios, manginahanglan og pulong sa Dios, pero kining tanan
ang pulong sa Dios ug ang Dios mismo sa ilang pagbanginhanglan dili na sila unya makakaplag pa. Busa panahon na nga karon mo alagad mo sa Ginoo. Ngani kung atong basahon ang 8:11 sa Amos nag-ingon din 8:11-12 ania karon ang mga adlaw moabot na nag-ingon ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan. Timan-i gayod kining gihisgutan dinhi ining kalibutan na ipadala sa Dios ang kagutmanan. Unsa man nga kagutmanan sa pagkaon ba? Nag-ingon dinhi, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Jehova. Muabot ang panahon nga adunay dako nga gutom ug kauhaw sa kalibutan, pero dili kauhaw sa tubig, dili kagutom sa pagkaon nga material, kung dili kagutom o sa pagkaon sa pulong sa Ginoo, kagutom sa pulong sa Dios, kauhaw sa pulong sa Dios. Mao nga karon gisugos Ginoo ipawaling maing balita, pero ang tao og di gyud mga lagad ang ilang dangatan, ang ila gayod nga pagkalaglag. Kung mahitabo na unya nga may gutom og kauhaw na sa pulong sa Dios, unsay buhaton sa mga tao? Kung atong basaho dinhi sa 12 nag-ingon, og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, o gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan. Sila manalagan ngadtong anhi aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova, ug sila dili makakaplag niini. Sumuabot ang dako gyud kaayo nga krisis unya sa kalibutan. Unsa ni nga krisis? Kagutom ug kauhaw sa pagpatalinghog sa Dios, unya pangitao na unya nis Ginoo matud pa mutabok gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, pero dili na sila makakaplag pa niini. Well, unsa unyay ilang dangatan? Walay lain maong pagkalaglag. Kung imong basahon ang Mateo 24:41 nag-ingon, unya ang hari magaingon kanila diha siyang wala, pahawa kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sayawa og sa iyang mga manlulunda. Timan-i paya nga mauni ang dangatan sa mga tao nga wala mga lagad sa Ginoo, paadtuon sila sa Dios didto sa kalayong walay pagkatapos, diin ang ilang mahimong kauban ang yawa o ang mga manlulunda sa yawa. O ngani gisgutan sa 46 nagingon, og sila mamahawa paingon ngadto sa silot nga dayon, apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. Timan-i gisgutan dinhi silot nga dayon og kinabuhing dayon. Kung ang imong maangkon sa adlaw sa katapusan ang silot nga dayon, kana kay maoy imong gipili karon. Mo'y imong gipili karon. Nga mo na nga naangkon mo ang silot nga dayon, kay imong gikinabuhian nga masilutan ka. Apan kung sa adlaw sa katapusan ang imong maangkon kinabuhing dayon, kana kay nagkinabuhi ka sa pagkamatarong, nagkinabuhi ka nga uyon sa kabubuton sa Ginoo karon. Pilii kung asa may imong kinabuhian, ang kabubuton ba sa tao o ang kabubuton ba sa Dios? Unta sa adlaw sa katapusan mamaluwas ka, o karon na muduol ka, moalagad ka diha sa Ginoo aron ikaw mamaluwas unya sa adlaw sa katapusan. Well, dagang salamat Brother Ronald Villabrille diha sa Hilantagaan, Santa Fe, Cebu. Ang Dios magapanalangin nimo og sa imong mga kakapitbahay diha sa Hilantagaan. Well, sa dili pa maghatag og dugang pagpatinaw ang akong mga kauban diri, palihog ragug ko pastor og tan-aw ni ana dinha sa atong monitor kung diining dapita sa mga nasod sa kalibutan na nagsunod sa atong programa through Facebook Live. Okay, salamat Brother Jono. Onya sa gihapon maayong gabi kanatong tanan. Onya atong i-welcome og padayon ang mga nag-view karon sa atong programa dinhi. Diya karon sila si Virgie Tabuhak sa Cebu City. Ang iyang message, maayong gabi ninyong tulo og sa tanang naminaw og nagtan-aw. God bless natong tanan. Diya usab si
Lorito Junior Lucena ang iyang message, watching from Guadalupe. God bless sa inyo tanan diha. Brad, okay, salamat no. Nya diha sab si Almudang Flores sa Toboso Negros Occidental. Ang iyang message, good PM ninyo tulo Brad John og sa tanan nagsunod sa atong programa og naglantaw sa FB Live. Unya diha sab si Lolita Anciano diha sa Patag Argawanon San Remigio. Ang iyang message, maayong gabi ninyo diha Pastor Joel, Brad Libby, Brad John og sa tanan naminaw karon, and God bless. Diha sab si Arman Dinaiga, iyang message, maayong gabi Brad John, Brad Libby and Pastor Tirana. Great day nako akong mga igagaw diha sa Mount Zion, San Francisco, Camotes, nilang Juvenal Estrera, Alger Estrera, Luel Estrera, Ronel Binsig, og sa akong uyuan og ayaan Tio Atilanio Estrera, Tia Lourdes Estrera. Salamat sa pagbasa Pastor. Yasab si Lojinki Figueroa, ayang message, maayong gabi. Yasab si Celia Tonyakaw, maayong gabi ninyo diha tanan Brad. Yasab si Tubag Dayon, ang iyang message, bro, maayong gabi ninyo diha. Bro, palihog og tubag kinsay tinuod nga founder sa SDA si Cristo or Ellen White sumala sa referensya. Okay no, paabuta lang gyud ni ang imuhang pangutana kay daghan pa kayong una sa imuhang pangutana niya, unfair kayo og ato dayon ning tubagon kagabi ra ni abot unya imong gi-follow up karon. So paabuta lang gyud niya, sundi lang atong programa kada gabi. Niya diya sab si Lorito Junior Lucena, ang iyang message, mayong gabi diha ninyo Pastor, bisan sa kakusog sa ulan ani gihapon kami nagtan-aw kaninyo tungod kay nagtan-aw og naminaw kami sa maayong balita. Maayong gabi pod sa ako ang tatay og nanay sa Zion Church, Atilanio Estrera og Lourdes Estrera. Okay no? O niya sab si Jeffrey Nubabos, ang iyang message, amen. O niya sab si Tigson Lulalio, iyang message, good evening sa tanan watching and listening here with my family, thanks. Niya sab diya sab ang Tubag Dayon, iyang message, paabot ko sa inyong tubag mga pastor, daghan salamat. Okay no? Diya sab si Rodolfo Monte Alto, Brad, greet ko ni Carding Monsales og Joel Monte Alto. Diya sab si Ray Olpos Resort sa Kadawan, maayong gabi Kuya Joel. Maayong gabi sab nimo diha no? Diya sab si Engineer Arnel Anciano, ang iyang message, maayong gabi Kuya Libby og Kuya John, Kuya Libby og Pastor Joel. God bless sa tanan naminaw. Okay, maayong gabi nimo diha Engineer. O niya din hisab sa ato ang usa ka monitor ato ning tan-awon di ay 24 ka mga nag-view kanato karon. Diya sila si Sister Aida Tirana, Ariel Cababans Tambungon, Kyle Pagubo, Engineer Arnel Anciano, Lojinke Figueroa, Mindamihos, Arman Barcinas Dinega, Sir Eljon Nidia sa Libaong. O niya diya sab si Munato Jasmel, Jeline Lagarisa Nunez, Juvenal Estrera, Jeffrey Joseph Distura Nobavos, Shane Villanueva Anakaya, Lorito Lucena, Daryl Corpin, Jamal Dabalos, Sister Piladel Linganay, Rindel Ray Berte, Luel Estrera, Rio Risoor, Cristel Dihito, Bim Loren Coyos, Saladaga Reno Pansoy, Jennifer Golfan Peritos, Astin Villaflor, Leslie De La Cruz, Del J. Carmelotes. Sa pagkakaroon, mao pa ni atong nakita sa atong screen, moadto ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad mahitungod sa pangutana nga gipaabot dinhi nato karon. So ato lang i-paraphrasing ang pangutana. Matod pa niya, unsa may dangatan sa tawo nga wala mga lagad. Okay no, higala kung atong tanawon ang balaang kasulatan, doon nagyoy kalainan sa tao nga nangalagad o sa tao nga wala mga lagad dinha sa Ginoo. Ang tao nga nangalagad dinha sa Ginoo, gisaaran sa Ginoo og kinabuhing dayon. Apan ang tao nga
bisan pag kapila gisultian sa pulong sa Ginoo unya nagdumili, ang iyahang saad mga higala nga madawat mao ang kalaglagan sa adlaw sa katapusan. Apan sa dili pa na moabot, matag karon og unya ang tao gihatagan og kahigayunan sa Dios nga mopaduol dinha kaniya o kon moalaga dinha kaniya. Sama sa usa ka taong daotan, giagda siya sa Dios. Dinhi sa Isaiah 55 bersikulo 6 og 7, mao ni ang agda sa Ginoo. Nagisgot dinhi, pangitaan ninyo si Hioba samtang siya hikaplagan pa. Sampita ninyo siya samtang anaa pa siya sa dool. Bersikulo 7, pabiyai sa daotan ang iyang dalan og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna og pabalika siya kang Hioba og siya maluoy kaniya og sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. So doon na di ay panawagan ang Ginoo mga higala ni adtong tao nga wala pa makapangalagad ngadto kaniya. Gani kung ato pag yung padayunan o pagbasa dinhi sa balaang kasulatan, gusto gani sa Dios nga ang tanang tao unta maluwas. Pero kay ang tao manggod gihatagan usab og free will or kananang kagawasan sa pagpili kung asa mayang pilion sa pagpangalagad ba sa Ginoo o sa dili sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero ang gusto gyud sa Ginoo, matod sabri ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 11, kay kining kalibutan na pagatunawon man matod pa din ni Apostol Pedro, naghisgot din nga gikinahanglan or pagakinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan og sa pagkadios nun. Bot pasabot din higala nga mga lagad gyud ita sa Ginoo kanang magkinabuhi nga pagkabalaan og pagkadios nun, nagpasabot na sa pagpangalagad dinha sa Ginoo. So ang pagpangalagad sa Ginoo dunay saad or dunay ganti human sa kinini ang pag-abot na sa adlaw sa katapusan. Apan unsa man kay dangatan ni adtong mga tawo nga gisultian na sa kinini ang pulong sa Dios apan wala mo tuo. Atong tan-awon ang pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Nag-ingon dinhi, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon. Gisgutan dinhi ang dili matinuohon. O ni atong padayon nagbasa dinhi sa ubos, nag-ingon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasalaob sa kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So mao nay gisaad sa Ginoo mga higala. Unya unsa pagyud ka, unsa man ka pagka-describe kon mahitabo na ning sa ara. Unsa man kahay sistema didto. Ato kunong sulayan sa pagtan-aw dinhi sa Mateo kapitulo 24:51 kun unsay sistema didto. Okay, nag-ingon dinhi ang 51. Mateo 24:51, og iyang silutan siya og ibutang niya ipon sa mga maot didto ang mga tao managpanghilak og managkagot sa ilang mga ngipon. Nganong managhilak og managkagot man sila sa ilang mga ngipon? Tungod sa hilabihan gayud nga pagmahay mga higala. Apan unsa may dangatan sa mga taong nangalagad sa Ginoo, unsa may ilahang estado or sitwasyon. Kung atong tan-awon mga higala, ang saad sa Dios dinhi sa pinadayag kapitulo 3 bersikulo 11 atong mabasa, nag-ingon dinhi, muanha nako sa dili madugay kupti pag-ayo ang imong nabatunan aron walay makaagaw sa imong purong-purong. So ang gihatag or ihatag sa Dios sa taong nangalagad sa adlaw sa katapusan mao ang purong-purong. O niya kanang purong-purong nga gisgutan diha mao na siyang gitawag og kinabuhing walay katapusan. Kung atong tan-awon sad ang pinadayag 21:4, didto na mahangko na sa tao ang kinabuhing walay katapusan og ikauban sab sa tao ang Dios mga higala. Diin maka-experience na og wala nay paghilak, luha, kasakit, kamatay kay kanang mga butanga bag-o na kauban na ang Dios dinhang dapita. So dili kay nakutas-on mga higala tungod kay hamubo na lang atong time. Ato sang basahon ang ato ang mga hatag og mensahe karon. Diya karon si Gilmar Gubalane. Ang iyang message, maayong gabi ninyong tulo pastor. Great lang nako ang akong bayaw nga kanunay gayod nga nagasunod sa inyong programa. Sila si
Tiyode og Melissa Dukalang og si Tiyo Naring og si Tia Luz Casiro diha sa Montebello, Cananga, Leyte. Ato sang tan-aw din hino ato ang pikas nga screen. Diha sab si Edward Jenner Reyes, Mylene Dignos, ato sa tan-aw din sa unahan. Emily Munares, niya okay. Diha sab si sanay Saladaga, Astin Villaflor. Okay, wala na tayo lang nakita din sa atong screen karon. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, sa dili pas Brother Libby, ato ding pasalamatan sila Mr. and Mrs. Iglesirio diha sa Kalma, Santa Fe, sa Daan Bantayan, si Iglesirio Olasiman Senior o si Karing uban si mga kabataan nga naminaw karon sa ato nga programa. Daghang kayo ninyong salamat sa pagpaminaw. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Ako sa ning basahon kining mensahe nga midangat dinhi. Ayong gabi mga brad, mugrit ko sa taga Mahayag, agaw Berto Siepe, kumusta gaw ang inyong mga anak nga atong gi-Bible studyhan, basig makasimba na sila gikan kang Noel Gonzales. Akin sa gikan kang Brother Kinsing Lagarisa. Brother Ronald, way lain nga dangatan sa tao nga dili mo alagad sa Ginoo, karon sigurado ang kalaglagan didto sa impierno. Kinsing Lagarisa ni. Okay. Good eves kuya Morito og happy birthday ni John Pikit nga ika 72 years old. Birthday ni ba John Pikit? Ba John, happy birthday ba John? Happy birthday Brother John Pikit no. Gikan sa iyang anak og apo, kisa maning nambira. Warakan Dayjin na siguro na. Og dili ni kanjin Daybike no. Okay. Padayon tahigala ang pangutana, naghisgot og di mga lagad o sa dangatan. Klaro gyud kaayo. Kay kung naghandom ta og kaluwasan higala, moalagad man gyud ta no. O niya sa Juan 12:26 nag-ingon si Ginusos, kinsa kadtong moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako. Kundiin gani ako, ang alagad atuwa usab didto. So ang Biblia nagpadayag kanato, si Ginusos mismo nagsulti siya sumala sa sulat ni San Juan, ang moalagad sa Ginoo, ingon siya musunod. Kinahanglan musunod. Ang tao nga musunod si Ginoo, sigurado gyud malawas. Kay nainguman si Kristo sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay sibisan kinsa nga makaadto sa akong amahan, gawas kun pinaagi kanako. So nagpasabot nga wa bay maluwas ba? Gawas pinaagi kang Kristo. So nagpasabot na moalagad yun ta. Unya ang moalagad musunod. Dili musupak ang taong moalagad si Ginoo. Apan ang musupak ang dili mangalagad sa hustong pag-alagad si Ginoo, siguradong kalaglagan ang iyang sangkuan sa adlaw sa katapusan. Usa may buhaton sa tawo nga musunod, dili musupak sa napulo kasugo. Kay inguman si Kristo sa Mateo 5:17 nga wa man na niya bungkaga. So wa man na niya bungkaga, nagtuman magani siya. Kita pong musunod di ta mubungkag. Anda kong problema, naghuna-huna ta nag-alagad tas Ginoo kunuhay, pero gibungkag nato ang kasuguan. Samtang si Kristo nga atong manuluwas, wa niya bungkaga ug nagtugon pagyud siya sa mga katawhan nga nag-alagad niya. Giingnan niya sa 18, sa pagkatinuod sultihan ko kamo,
nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Gitugon tas Ginoo higala. Kung tinuod tang alagad si Ginoo, di nato bungkagon ang sugo kay si Kristo wa man niya bungkaga, naa man na. Ni antugon pagin niya, samtang napang langit ug yuta, way sayloan sa kasuguan. Sa ato pa atong tumanon. O niya, kumusta man ka karon higala, nag-alagad tas Ginoo. Daw halos man ta naghuna-huna nga nag-alagad tas Ginoo. Kumusta man ka ha? Sama ba kang Kristo nga nagtuman, wa nagbungkag? Apan kung nagbungkag higala, di na tinuod alagad ni Kristo. Kay ang tinuod nga alagad ni Kristo higala, musunod. Unsa pa'y gisulti ni Kristo? Sa Mateo 19, 16 nga to 17, gipangutana siya sa usa ka taong dato nga giingnan siya unsay buhaton aron makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang tubag ni Kristo, ingon siya, kung buot kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. So kung nakalagad tas Ginoo, mubantay ta sa sugo. Mo man isulti ni Kristo nga atong alagaron nga siya mo ang dalan. Ingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ni anak kong kinabuhi. Walay bisan kinsa makadto sa man gawas kon pinay kanako. Sa ato pa musubay gyud ta higala. Og kay si Kristo ang dalan, ang gisulti niya nga matod pa niya kung buotang musulod sa kinabuhi, tumanon ang sugo. O di na nagpasabot nga magbantay ta sugo para tang maluwas. Og mao naman lang kalakiha, bantay ta sugo aron ta maluwas. Aw nganong kinahanglanon pa man nato si Kristo? Kung magbantay ta sugo, maluwas man ta pinagi sa sugo. Ang kaluwasan pinagi kang Kristo higala. Pero nganong mubantay ka sa sugo? Mubantay ka sa sugo tungod kay maunang paagi sa Ginoo nga ang tao makalikay sa pagpakasala. Kay ang napulo ka sugo, mga sugos Ginoo, muna'y nagprevent sa usa ka tawo sa pagbuhat og sala. Kay ang dalhunog langit higala, nga taong matinumanon dili masinupakon. So karon atong hunahunaon, pamalandungon og susihon nato ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon karon. Kumusta man ang atong kaugalingon? Nangalagad ba ta sa hustong pag-alagad si Ginoo? Kay ang moalagad si Ginoo, matuman man sa sugo. Insa sunod mo nako. O niya, sunod man tas Ginoo. Mabasa ba nato sa Biblia nga si Kristo ning kaon og mga gidili sa mas baboy? Wala. Nag-ingon pamanggani ang Dios sa langit sa Isaiah 66, 16 nga to 17, ang nagakaon sa madulumtanan, impirno ang sangkuan sa adlaw sa katapusan. Daghan mang nag-angkon nga nag-alagad sa Ginoo karon. Pero gakaon pos dulumtanan. Unya nagsaad ang Dios nga sa katapusan kalaglagan. So ang tinuod ding nag-alagad si Ginoo, kadtong tawo nagtuos Ginoo, ning tuos Ginoo gyud. Bantay sa mga sugo, o niya dili sad magkaon sa mga dulumtanan, mo na'y buhaton sa nag-alagad. Nga naman, kay kung nag-angkon tang nag-alagad si Ginoo niya gakaon tas gidilis Ginoo, nagsaad man Ginoo nga ang sangkuan natos katapusan mao ang kalaglagan mahigala. Kay mo man sangkuan sa mga taong nag-alagad kunoy pero nagakaos gidili, ang atong buhaton kay wa mo gyud naghandom nga malaglag tas katapusan. Ato nang biyaan, oy di man ta mapas mo og di ta mukaw na nang gidilis Ginoo. Na ay daghang mga tawo ning biya buhi man. Total na amay daghang gitugos yun nganong kaunon mo gidatong wa itugos Ginoo. Ang moalagad mosunod dili kay mosupak sa mando o instruksyon sa Ginoo mahigala. Tanaw na to. Sa adlaw sa katapusan, unsay sangkuan niadto mga taong nag-angkon na nag-alagad pero wa magsunod si Ginoo, mo reklamo. Sa Mateo kapitulo 7 mga higala 22 ug 23, matod pa dinhi sa atong basa, kun moabot na unya ang adlaw sa paghukom, daghan ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, sa imo ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios. Og pinaagi sa imo ngalan, gihinginla namo ang mga yawa.
og naghimo kami daghang mga milagro pinaagi si mong ngalan. Apan ako muingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasala. Maunay mahitabo sa adlaw sa katapusan kung nag-angkon tang nag-alagad pero wa ta mosunod, mo reklamo unya ta, nagsangyaw baya mi, nanghingilin migyawa, imungan Ginoo among gigamit, naghimo mig daghang milagro, imungan among gigamit, pero sa tabag Ginoo, ingon ng Ginoo, pahawa mo kay wala ko kaila kanyo, makasasala kamo. Nganong gitawag makasala? Unsa ni pulong makasala? Kanang makasasala higala, nagpadayo na sa pagpakasa, nagpasabot nga wa na muundang paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo sa unang Juan 3:4 mauman ang pagpakasala. Giingnas Ginoo, pahawa kamo, makasala kamo. Kining mga tawhana nag-alagad si Ginoo, nagtawag og Ginoo, pero wa magtuman sa sugo si Ginoo. Sa 21 ini atong mabasa, dili ang tanan magtawag kana kung Ginoo makadtos langit, kundili ang kadtong matinumanon. Higala kung naghandom tang malawas, undangan natong pagsupak, unya magmatinumanon tas kabuton sa Ginoo. Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Onya hagipot na magyud kay atong panahon sa di pa nato hingpit puso natong programa ani atong theme song. Mga higala, magampo kita among dalang tanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Ang imong pulong napaabot na usab ngadto sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga ang imong pulong, imong panalanginan nga unta may kagahom kini sa pag-usab ug pagbag-o sa ilang mga kinabuhi, nga unta sila mga lagad nga subay sa imong kabubuton ug sila usab unya mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Among pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among pagampo, pagadawato namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Claves, og nining inyong ubos nga higalag igsuon, Brother John Dihito, magaingon sa inyo, maayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Bisan tampayong tao, di ay